Puti ka may pre, bantay-bantay mo pre ha. Naata sa danger zone. Sa danger zone pre? Ay, kanang hadlok ka lugar? Oh, kanang hadlok ka lugar. Pero ay mo kabalaka. Kaya naate mga dala. Unya kami boss, wala mami dala. Ay mo kahadlok, palikod lang muna mo. Bintras na ni akong 45 nga gold. Wala yung makadoon na to. Tara na, huwag para ba tayo kaon. Hala, boss. Unsa man na? Kanara, mahadlok mo na. Hala, hadlok ka na busoy. Hadlok man kay nang. Nganong mahadlok man mo? Nga isa ra man na. Boss, kasi mapaakanta na ba? Delikado kayo. Sus, ay mo kahadlok. Sampulan ta mo. Tanawa, one shot, one kill. Isa ra man ay kabala di ay nganong mahadlok man ta? Hantira man day nimo busoy. Pistola pa ganito, sa mo tanay og ako ning itira. Tesa boss, murag nilihok lagi. Ay puti ka, makeup. Tesa boss, ako'y bahala na. Sarong mabuhi pa na, girakrakan na. Dili na jud ko mo tuong mabuhi na boss. Daghan na kay bala na sayang. Etsa. Puti ka may di manutlan. Atras, atras. Ay si katawa niya ba? Nato sa krusyal. Boss, wala na ko nagkatawa boss. Uy, uy. Boss, tabang!